Sa atong balita sa lokalidad, gipahibalo ni Barangay Senior Santo Niño Kapitan Lourdes Ramirez nga ang iyang mga konstituente kabahin sa estrikto nga pagpatuman sa no segregation and no collection policy. Human sa nahitabo nga tigom kagahapon adlaw kauban ni Cebu City Mayor Nestor Archival. Matod pa ni Kapitan Ramirez nga sugod sa adlaw nga Lunes Hulyo 27 ang barangay dili na mokolekta og basura nga wala ma-segregate. Adunay tulo ka mga garbage truck ang barangay nga motuyok sa upat ka mga sitio aron sa pagkolekta og basura. Ang basura nga makolekta sa barangay ang direkta na nga kuhaon sa private hauler o dili na kini kinahanglan nga ihatod ngadto sa SRP subay sa nasabutan sa tigom kauban ni Mayor Archival. Gihangyo usab ni Kapitan Ramirez ang pagsabot sa mga sakop alang kana sa pagpabilin nga limpyo sa ilahang komunidad. Pahibalo sa mga establishment o mga household nga mauna na ang atong bag-o nga schedule o isolod ang mga basura sa sako nga segregate yun na. Ako ginag-specify sa atong letter nga kung dili segregated dili na nato pick upon. Ang pamahayagan ni Barangay Kapitan sa Barangay Santo Niño Lourdes Ramirez.